nasa. Ari. Kung saan ako pagkuhan ha. Pagusog gina? Oo, pagusgan. Tukod sa dahil sa na. Tana. Go, Riso! Go! Nakoy pag-games ni mo ha? Oh. Ang kani kailangan imo ni iyana. Iparis yun mo. Koptan mo. Di, kung man i-track, iyana ni mo, iyana. Dapat di masabod sa kanang kan. Masabod, wala. Nani. Naki-premium ko nito. Premium daw. Nanaw na ni. Bagong mita ni sa AI. Bago ni sa kwando. Bago. Gunit rin. Bagong train. Kailangan di malapas ariya. Go, Riso. Go, Riso. Ano yung kopte? O lagi. Mau gani. Sibog mo rin. Sibog. Kaya murag nagduda sa kuhan eh. Go, Riso. Sibog. Ay, yung tanaw mo. Hindi ka masabod. Ay, murag nagduda ko ni. Dito. Sibog tabi. Kaya kung kuhan. Ay, kung ina nga. Dili na nyo na naon. Sarap. Kailangan di malapas ha. Ari. Ayaw pa, anak ka na. Gana. Di mo siya kabawa ko po. Di ako Pero mabawa. nga, manal. Sa dewan. Why lata na ya? Wala. Oo. Ari. Kailangan di malapas ha. Taga kayo sa Taro nagbutang. Kay Dapat na lang. Ari, dili ini may guys ang linya. Ari. Kailangan straight ha. Oh, straight. Okay. Oh, straight mo di kaya. Dili ka Taro nga na. Taro nga eh. Nahiwi ma. Ngang, birahon. Ay, birahon eh. Ayo. Ito smasi. Hindi mo siya. Ay. Lagi yan. Wow, one. Tanaw alikon. Nilagay ka na mo kubangan. Ang jiplin, lupa na jiplin. Lampusog yung tro. Balik. Balik. Gula na. Gege. Last one. Dapat rin last day? Sarap pa ilas eh. Bukta mo na yung kamot ko. Ibalik sa bikas. Bali na sa bikas. Balik tigas. Linasan. Yung karaw ko, ano yung pila man na? 1K. 1K? Yung makuha din. Try din. Wala na sa. Ari. Kung saan ako pagkuhan ha. Pagusog gina? Oo, pagusgan. Tukod sa dahil sa na. Tana. Go, Riso! Go! Siga! Happy birthday! Chak chills mo ang training.